patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teko Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Pipila ka banay sa barangay Pinuyak sa Lala, Lanao del Norte, girescue human na trap sa baha. Samtang nagka-landslide usab sa usa ka barangay sa President Rojas, Cotabato. Ani ang detalye. Tungod sa sagunsong pag-ulan, misaka ang tubig sa Butadon River ug misulod na sa kabalayan ang tubig baha sa Purok Avocado ug Nangka sa barangay Pinuyak. Girescue gilayon sa mga personay sa Lala Fire Station ang mga residenteng delikado na ang gikahimutangan. Yes, actually no, naatay nakita nga nag-flashlight so usa ka nga kuan ginos signal nga nangayod sila tabang. 8 ka banay ang na-rescue o gidala gilayon sa evacuation center. Gitunulan usab og relief pack sa LGU ang mga residenteng naapektuhan sa baha. Pagkaon nato sila dayon atong gipapauli gipatagaan pud natong mga relief. Bantay lang gyud kita no kay labi na sa kaninga panahon nga ating ulan na. So normal gyud yung mga magbaha-baha. Sa President Rojas, Cotabato, nagka-landslide sa sitio Pulangi 5 sa barangay Lama-Lama human sa kusog nga ulan adlawng Huwebes. Naguba ang usa ka balay o dakong parte sa maisan sa lugar. Wala hinuoy na angol sa hitabo. Padayon pa ang assessment sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa danyos resulta sa pagdahili sa yuta. Sigon sa Pag-asa, ulanon ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa southwest monsoon o hanging habagat. Lauman kuno ang pag-ulan sa mga lugar sa Misamis Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Sultan Kudarat, Sarangani, South Cotabato, Zamboanga del Norte ug Zamboanga City. Gitambagan ang mga nagpuyo sa mong lugar nga magbinantayon sa kalit nga pag-usab sa panahon aron malikay sa landslide ug pagbaha sa lugar. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Grabing kadaot usab ang nasinati sa Zamboanga City ug Basilan nga epekto sa baha nga hatod sa walay puas nga pag-ulan kagahapon. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Mukabat sa 933,000 pesos ang estimated danyos sa mga humayan sa Barangay Vitali ug Kulyanan, Zamboanga City nga nadanyos sa baha nga hatod sa walay puas nga ulan kagahapon. Gibutyag ni City Agriculturist Carmencita Sanchez nga moabot na sa 16.5 ka hektaryang humayan nga anihuno na unta ang nadanyo sa Barangay Kulyanan. Samtang 5 ka hektaryang newly planted nga humayan sa Barangay Vitali ang nabanlas sa baha. Naguba usab ang flood control project sa Barangay Giwan, Zamboanga City. Samtang sa Basilan, moabot sa 665 ka pamilya sa 8 ka barangay sa Lamitan, Basilan ang apektado usab sa baha nga hatod sa walay undang nga ulan. Gisulod sa tubig baha ang ilang mga balay. Hinungdan nga may aksyon gilayon ng LGU, inubanan sa kapulisan aron mahikling ang mga apektadong pamilya. Gilayon usab ng hatag og pasiunang tabang nga pagkaon ang lokal kagamhanan ngadto sa mga bakwit.
Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Tulo sa unom ka mga treasure hunter nga natabunan sa nahugmak nilang tunnel ang nakit-ana sa rescue teams. Kagahapon sa buntag, nakit-an sa mga rescue teams nga gilangkuban sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, PNP Special Forces o Bureau of Fire Protection ang tulo ka mga treasure hunters nga nalubong sa landslide sa Marihatag, Surigao del Sur. Wala pa nailhan ang nakalot nga patayng lawas nga gilayong gidala sa punerarya. Nagpadayon karon ang search and retrieval operation sa laing tulo pa ka treasure hunters nga natabunan ni atong October 12 diyang nahugno ang 30 feet nga tunnel nga ilang gikalot nga epekto sa sagunson nga mga pag-ulan. Gihinumdum karong adlaw ang unang tuig dihang giigo og magnitude 6.3 nga linog ang Mindanao di ang epicenter mo ang Cotabato Province. Oktubre 16 sa milabayng tuig gitayog og magnitude 6.3 nga linog ang probinsya sa Cotabato diin ang epicenter mo ang lungsod sa Makilala. Sa kasikbit nga Kidapawan City halos mahugno na ang usa ka iladong hotel ingon man ang entrada sa katapad nining hospital kung ang maong hotel hingpit nang nadimolis nagpabiling nagbarog pa ngug wala hilabti ang nagubang entrada sa ospital butang nga nagpahinumdom sa mga residente sa pait nga kasanatian sa linog. Kinungduman nga pagka Oktubre 29 mitayog na sab ang laing kusog nga linog ingon man pagka Oktubre 31. Sa kasamtangan, libo-libo pang mga apektadong residente sa Kidapawan ug Makilala ang anaa pa sa mga evacuation center. Human sa katuig, padayon ang ilang panawagan nga makabalhin na sa mga permanenteng puy-anan ug makabalik na sa normal nga kinabuhi. Nagkulgot ang dagan sa trapiko sa unang adlaw sa implementasyon sa curfew sa Davao City. Samtang nangandam usab ang City Transport and Traffic Management Office ug galing dunay mas stranded sa kadalanan. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Saradaan na nga nanawagan ang CTTMO sa mga public utility driver sa Davao City nga mobiyahe gihapon kung gabi alang sa mga pasahero nga gatrabaho atol sa curfew hours. Apan nangandam usab ang maong buhatan ug bus ug galing dunay stranded sa kadalanan. Nagkulgot ang dagan sa trapiko sa Davao City kagahapon sa hapon, sanglit nagdali ang tanan nga dili maapsan sa 7 PM curfew. Sigon sa City Transport and Traffic Management Office nga gawas nga peak hours, nagdungan ang kadaghanan sa paggawa sa kalsada busa. Kulgot ang trapiko sa pipila ka kadalanan sama sa Quimpo Boulevard. Murag expected na to pero pipila lang kadlaw siguro ma-adjust na siya. Ma-adjust na ang maong sitwasyon. Gipangandaman sab sa CTTMO ug galing dunay stranded nga pasahero panahon sa curfew hours. Pinaagi sa pagkoordina sa mga bus company aron mo provide og bus nga mobiyahe padulong sa north ug southern parts sa syudad. Mando kuno sa mayor nga ang bus nga mobiyahe susama sa rate sa pliti sa PUJ. Ang instruction sa ato ni Mayor is ang singlon lang sa mga bus is kadto lang kung unsay pamasahe sa jeep. I-subsidize lang siya sa city ang sobra. Halimbawa kung aircon imong gisakyan 3 pesos ang imong ang pamasahe, 9 lang ang singil sa bus is naay 4 pesos nga additional sa katong sa syudad. Gilauman nga maka-adjust na ang kadaghanan ilabi na ang mga trabahante sa curfew hours sa syudad nga mulungtad pa hangtod sa Disyembre karong tuiga. Sara naghangyo usab ang CTTMO sa katawhan nga kung ugaling dunay mga area sa syudad nga dunay stranded nga pasahero, giliyon sila mo tawag sa maumbuhatan sanglit dili sa tanang panahon malukop nila og tuyok ang downtown area sa pagmonitor. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Good news kay nakatakdang magtukod ang TESDA ug Provincial Training Center sa Samal Island. Anang report ni John D. Esteban. Opisyal nang gipirmahan ni TESDA Secretary Isidro La Peña ug Samal Island Mayor Al David Uy ang Deed of Use of Tract kaganihang buntag nga nagtugot sa lokal nga kagamhanan sa paggamit sa kapin ektarya nga luna sa Barangay Libuak, Samal Island alang sa pagatukurong TESDA Provincial Training Center. Tingwa sa proyekto nga matabangan ang mga residente labi na sa mga taga-Samal nga mapalambo ang ilahang kahanas pinaagi sa skills training aron makatabang sa ilahang panginabuhi ug di na usab nila kinahanglan pa mutabok sa Davao City aron magbansay. Yung mga courses na i-offer namin dito will be what is needed here. For example, ang number 1 dito sa Island Garden City of Samal is tourism. Yan. And then of course agriculture.
especially katong mga out of school youth, daghan gyud ang maka-eskwela. Dakong tabang ni, especially karon na pandemic, daghan ang nawad-an og trabaho. Si Dieter Umaga nalipay sa maong balita. Gusto niyang mag-enroll aron mapalambo ang iyang kahanas sa welding. Plano na ako is mag-proceed lang ko sa kuang na human dati kay nakahuman kog in situ then murag na-expire naman siya din. Plano na ko mag-proceed na pud karon. Welder ma'am. Kapin 1.5 million pesos ang igahin alang sa construction sa Gambalay ug lauman nga matapos kini sunod tuig. Yung labor kasama na sa training. For example, carpentry. Marin na kaming kurso na carpentry. So, on scholarship yan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban. Para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka barangay karon sa Manolo Fortich, Bukidnon gipailam sa MECQ. Atong siren kung ano sa live report ni Cyril Chavez. Siren. Yes, Tek, tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Barangay Alae, gipailawom kini sa MECQ. Resulta, grabing traffic ang nasinati sa mga motorista nga muagi sa lugar o pasulod o pagawas sa Cagayan de Oro. Ang Barangay Alae, ang unang barangay sa Manolo Fortich, Bukidnon nga maagian sa mga mubiyahe gikan Cagayan de Oro City. Busa, grabing trapiko sa mga sakyanan ug labihang kataas nga linyahan sa mga tawo ang masinati sa lugar. Nagpatuman og executive order si Mayor Clive Quinio nga ipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Barangay Alae sulod sa duha ka semana tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Aron makasulod, kinahanglan mo pakita og QR code ang mga tawo sa checkpoint. Madlok beta sir pero nanarbaho mo gud ta, kinahanglan pud og trabaho ta kay para sa tong pamilya. Sud po kayo kita manarbaho, sabi ka uno na to. Lisod lagi hasol. Kay nani karon kay lisod kay makagawas-gawas man niya. Wata kabalo sa mga palibot bitaw. Nga kuan ba safe ba ta? Apan kining si Nanay Pilar Padero, dismayado kay wala siya tuguti nga makagawas sa border bisan pa man adunay QR code. Ma'am, tama ta ma'am kay more than 16 na ta ma'am, bawal kita magawas. Di ka na nato nakubrama naman sa kuran ma'am. Buot kuno ni Nanay moadto og upol aron kuhaon ang iyahang pensyon. Sa nila nga wala ra ayuda sa gobyerno namo ani ngating kuang. Kani among man walay ayuda nya karon dili mi pagawason nya. Bumansa naman lugaro, hugas kamot, pues balay namuro namon trabaho. Ang Barangay Alae dunay natalang 27 active cases sa COVID-19 sa milabay nga mga adlaw. Apan karon, ana na lamang kini sa 5 ka active cases. Gawas sa Barangay Alae, plano na sab sa LGU nga ipailawom sa MECQ ang Barangay Damilag tungod sa 16 ka mga active cases niini. I will once again come up with another ordinance maybe later today. Na i-declare po na ako ang silingan ng barangay. Okay. Sa Barangay Alae, which is ang Barangay Damilag. Okay. As erase ako ang ilang MDCQ into MECQ. Tek, aminado ang LGU nga hugot o medyo strikto ang ilang ginapatuman nga protocol karon apan buot nila ipasabot nga to sa publiko nga ila kining ginahimo alang rasab gihapon sa ilahang kaayuhan. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. 13 anyos nga lalaki sa Davao City namatay sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Unom ka healthcare workers ang nalakip sa 33 kabagong nagpositibo sa COVID-19 sa Caraga Region. Upat niini tungod sa local transmission ug ang laing duha close contact sa nagpositibo na daan sa COVID-19. Misa ka na sa 2,068 ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region. 1,329 ang recoveries ug 86 ang namatay. Sa General Santos City, gilockdown ang local civil registrar office human nagpositibo sa COVID-19 ang 60 anyos nga babaeng empleyado niini. Asymptomatic kini ug anaa sa isolation facility. Sugod kagahapon, walay transaksyon sa maong buhatan alang sa disinfection. Hinuon nag-negatibo sa rapid test ang direct contact nga kauban ng empleyado sa pasyente. Apan kinahanglan nilang mag-quarantine sulod sa 14 days.
Samtang usa ka 1-year-old nga baby boy nga taga Jensan usab ang lagip sa 15 nga nagpositibo sa COVID-19. Kini human na-expose sa paryente nga nagpositibo na sab sa virus ug karon 5 ka miyembro sa banay niini ang nagpositibo na usab sa COVID-19. 2 ka estudyante usab ang nalakip sa bagong nagpositibo sa COVID-19, 9 anyos ug 17 anyos nga mga lalaki. Samtang gipahayag ni Mayor Ronel Rivera nga makasulod na sa Jensan ang mga gikan sa GCQ areas. Apan kinahanglang dunay negative swab test result nga valid sulod sa 72 hours. Ana sa 556 ang confirmed COVID-19 cases sa Jensan, 295 ang total recoveries ug 22 ang namatay. Sa Zamboanga City, gi-lockdown ang buhatan sa GSIS human nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka empleyado niini. Naka-work from home ang mga empleyado samtang padayon ang online transaction sa ahensya. Suspendido sab karong adlaw ang retrieval ug module distribution sa Kulyana National High School. Kini human nahimong direct contact sa usa ka locally stranded individual nga nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka ginikanan nga miadto sa eskwelahan aron mokuha og module. Sa Davao City, usa ka 13 anyos nga lalaking taga Bukana ang namatay sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong October 4 ug na-admit niadtong October 8 ug human sa 5 ka adlaw namatay kini. Samtang usa ka 2 anyos nga babaeng taga Bukana sab ang nagpositibo sa COVID-19, asymptomatic kini. Misa ka na sa 2,512 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 1,866 ang recoveries ug 107 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kanhing pulis sa Bukidnon ang gidakop sa otoridad human nalang bigit sa ilegal nga droga. Samtang mag-live-in partner si Ikop usab sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Arestado si Ronald Gagwan, 38 anyos, kaning pulis ug residente sa Kilabong, Vista Villa, Sumilaw, Bukidnon. Human nadakpan sa kapulisan sa Manolo Fortich tungod sa pending warrant of arrest alang sa kasong paglapas sa illegal drugs. Sumala pa sa kapulisan nga idlas ang maong sospek nga pirming makasibat sa ilang gipangkasa nga bypass operation kaniadto. Natanggal kini sa serbisyo ni atong tuig 2016 tungod sa iyang absence without official leave kung nag-awol sa Sumilaw Municipal Police Station. Sa mga tao nga pamaligya, padayon gyapon ang Manolo Fortich Municipal Police Station sa pagdakop sa inyo ha o pag-operate sa inyo ha para mapunggan nato kining pagdagan sa droga. Sa laing operasyon, dakpan sa gimong anti-illegal drugs operation sa PS5 Makabalan PNP ang mag-live-in partner nga sila Jimmy Kahila, 48 anyos, og Loreline Ramos, 47 anyos. Human mapalitan kini og gituwa ang shabu. Usa ka security guard sa Makabalan National High School si Jimmy, samtang si Loreline, utility staff sub sa mong eskwelahan. Nasayran na kanhing na priso na silang duha sa pagkalambigit sa illegal nga droga. Apan nakagawas lamang tungod sa pag-avail sa plea bargaining agreement. Moabot ngadto sa 3 ka gramos nga shabu ang nakuha gikan kanila nga mobalor ngadto sa 20,400 pesos. Paggawas nila, subo na to ang pamanandungon nga nibalik gyapon sila sa maong mga binuhatan o sa kadaghan sa atong mga information gikan sa atong mga alpa sa palibot o uban po sa atong mga badak nga kanunay nagpakabana silang mga barangay. Gisulayan sa One Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga sospek apan mibalibad kini. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Unom ka mga suspitsadong nalambigit sa illegal drugs, arestado sa managlayang operasyon sa Zamboanga del Sur ug Zamboanga, Sibugay. Ano ang report? Arestado sila Benhar Muhammad, Nijar Muhammad, Hafid Abualas, Muhammad Nijam Omar ug Ibrahim Buwal sa gikasang bypass operation sa Purok Jibilina, Barangay Tenan, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 15 gramos nga shabu nga dunay street value nga 102,000 pesos, drug paraphernalia ug mark money. Wala na mihatag og pahayag ang mga sospek. Sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, gidakop sa kapulisan ang mananagat nga si Jul Kiram Munto sa gipatumang bypass operation. Nakuhaan ang sospek og illegal nga droga kinsa ginabaligya nini sa yaro sa mga kaubang mananagat. Dinala ko sige ila ko gidakop sir. Tapos gidakop nila gistambay ko sa plaza. Alas 2 po gidakop nila, gistambay ko nila. Dili na ako sir, mamatay pa ko sir, dinakwa sir. Alas 2 po gidakop nila, dinakwa ang item. Saksi sa mata sir. Naka-itim ila sir. With regards sa allegation niya, doon na lang po natin sa korte pag-usapan kasi yun naman pag magiging na-aresto po tayo, siyempre may meron kanya-kanya tayong
rason. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao. Mipahigayon og mangrove tree planting ang kapulisan sa Turil sa Davao City sa Barangay Lisada. Gitabok sa kapulisan uban ng mga residente sa Barangay Lisada sa Turil District, Davao City ang sitio Lawis aron mananom o bakawan sa lugar. Ang mga kabalayan sa lugar sagad ginaabot sa tubig sa dagat ug sapa matag magdaot ang panahon busa dako kuno og tabang ang mga bakawan nga gitanom. Mipasalig ang mga residente nga bantayan ang gipananom sa kapulisan. Mipasalig usab ang Turil Police nga masundan pa og susamang aktibidad. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 44 million pesos na kantidad sa nakolektang ebidensya nga illegal nga droga dungan nga pangsunog sa nakilalaing lugar sa Mindanao. Si Argel Relator sa detalye. Kapin 9.5 million pesos sa mga shabu ug marijuana ang gisunog sa Philippine Drug Enforcement Agency, Region 12 ug Region 11 sa usa ka pribadong krematorium sa General Santos City. Kini naglangkob sa kapin 970 grams nga shabu, kapin 24 ka kilong marijuana ug kapin 400 ka tablets of expired medicines. Have still high-profile, high-value targets considered yung mga elected officials na nasa listahan pa rin na ID list natin. And we are continuously monitoring their activities. Patakpan naman dito, ang source nila is from Maguindanao. Maguindanao and Lanao or somewhere in Marawi. Sa Sultan Kudarat, Maguindanao, gisaksihan sa PIDEA BARMM, Kapulisan, Hudikatura, LGU, civil society groups ug media ang pagsunog sa kapin 8 million pesos nga kantidad sa mga shabu, marijuana ug mga expired nga tambal subay sa kamanduan sa korte. Gani, ginapaabot pa ang court order sa pagsunog sa nahibiling 19 kilos o 129 million pesos nga kantidad sa shabu, isip ebidensya sa kasong illegal drugs. Ito po yung my court order. Hindi po tayo pwedeng mag-destroy ng dangerous drugs na ebidensya kung wala pong court order. Hindi po tayo papayag at alam ko hindi po kayo papayag na sisirain lamang po ng illegal na droga yung future, kinabukasan ng ating mga kabataan. Sa Zamboanga City, nasa 20 million pesos sa kantidad usab sa illegal nga droga nga nakuha sa laing-laing lugar sa Region 9 ang gisunog sa PIDEA gamit ang boiler machine sa usang kumpanya sa sardinas sa Barangay Ayala sa Zamboanga City. Hindi lang po ito sa Region 9, some of these drugs also are from Basulta area. Samtang sa Butuan City, kapin 7 million pesos usab sa nakumpiskang illegal nga droga nga nakuha sa lain-laing lugar sa Region 13 ang gipang sunog-sulod sa kampo sa 402nd Infantry Brigade. Hindi tayo tumitigil sa ating anti-drug campaign kahit makalusot man sila minsan pangalawa at pangatlo pero magkakaroon din sila ng magandang araw at mahuhuli rin yan. Ang mga droga dungan ipang sunog kagahapong adlaw subay sa mando sa korte ug kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte kontra illegal nga droga. Nakuha ang mga droga sa mga anti-illegal drugs operation sa PIDEA, AFP ug PNP sa Mindanao. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Sanglit nagkadol na ang Pasko, gilaraw sa Davao City LGU nga mas pakusgon pa ang pagpatuman sa health protocols, ilabi na sa mga establishmento nga sama sa mga mall atol sa holiday rush. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Nagsugod na pagdawat sa mga bonus ang mga trabahante karong bare months ug sa nagkaduol nga Disyembre. Gituhang moadto sa mga mall ang katawhan aron mamalit og mga dekorasyon sa Pasko, pagkaon o pangregalo sa Pasko. Luyo sa pahimangno sa kagamhanan nga magpundo sa balay sanglit nagkadaghan ang kaso sa COVID-19. Apan duna gayoy mga gahi ug ulo. Busa, gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte siyang programa sa Davao City Disaster Radio nga kinahanglang maglatag og mas hugot nga protocol ang nagkadayang establishmento. Pagpusgo nato ang kampanya nato may
sa kadtong basic health protocols and reminders na to stay home because dunay quarantine, and of course ang pinaka-importante dihen ha is ang cooperation sa mga tag-iya or management sa ato ang mga offices and establishments. Andam usab ang mga mall nga mutamod sa mga gipatumang pulisa sa kagamhanan. Gani sa pagpakanaog sa Executive Order No. 55, nag-usab gilayon ang mga mall sa ilang closing time. Sigon sa usa ka mall sa Bahada nga duna sila monitoring sa ihap sa mga customer nga gasulod, busa, mamahimo nilang makontrol ang mga tao nga mosulod. Hinuon, giagni nila ang katauhan sa ilang laing option sa pag-serve sa ilang customer nga mao ang pag-order online o pag-pick up sa mga buot paliton ingon man ang paglusad og online shopping sa ilang website. So pwede sila mag-order sa mga mall shops, tapos apil na po ang grocery nila o mga kinahanglanon sa dep store o hardware max. So kato siya. Another platform na amo ang gina-offer karon is ang curbside parking na kanang igor ang mutawag si customer sa amo ang mga shops. Tapos pwede na for pick up ang ilahang order sa amo ang mga branches. Samtang susamang sistema usab ang ginatanyag sa usa ka mall sa Lanang kalabot online shopping alang sa mabuot mamalit ug kagamitan o pangregalo sa Pasko apan buot mulikay sa mga establishmento nga daghang tao. Nakaandam na usab sila sa mga health protocol nga ilang ipatuman. We are prepared. Yung mga tao natin, we have safety protocol officers. So sa mga intersections, if you notice, there are safety protocol officers na to really advise our customers na to follow the guidelines. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka pribadong grupo sa Cagayan de Oro nang hatag og mga papel ngadto sa tulo ka mga lagyong tulungaan sa Dakbayan aron makatabang sa ilang modular learning. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Tungod sa mga suliran nga nasinati sa mga nagkadayang tunghaan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro tungod sa distance learning procedure, nang hatag og 75 ka rim sa papel ang Cagayan de Oro Eagles Club ngadto sa tulo ka mga hinterland schools sa syudad. Mao kini ang Batinay Elementary School, Iba Elementary School ug Bisigan Elementary School. Tumong nila nga makatabang sa kakulangon sa papel sa mga tunghaan. Daghan ta mga membro nga very generous, active kayo nga nag-response sa ato ang para sa nanginahanglan nga eskwelahan. Dako sab ang pasalamat sa mga principal sa maong tunghaan. Kay dako ni kay tabang ni sa amua sa Batinay labo na sa amo mga estudyante sa ilang modules kay kulang pa gyud ang amuang bond paper para sa modules. At least naapod mi mga stakeholders nga nakadugang og tabang sa pagprint sa among mga modules. Kay badly needed kaayo mi karon tungod kay nakabalo naman ta nga kung hisgutan nato ang funds, medyo di gyud siya sufficient. Dako kini og ikatabang sa among eskwelahan tungod kay ang target namo sa among mga kabataan ma 1:1 ratio ang paghatag kanamo sa ilahang module. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 39 million katao na ang nakasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 351,000 na ang nataptan nini sa Pilipinas, sukapin 15,800 sa mong ihap mga taga Mindanao. Misaka na sa sobra 38,930,000 katao ang adunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana-ana sa sobra 26,894,000 ang nakarecover ug 1,098,000 ang namatay. Sa Pilipinas, doon na 351,750 nga nataptan sa COVID-19. Niabot na sab sa 294,865 ang recoveries ug 6,531 ang namatay. Ug 15,880 ang nakasakit og COVID-19 na mga Mindanaoan. 10,423 ang nangaayo na ug 541 ang namatay. Giagi na lang sa TikTok sa usa ka maestro human nasudan og tubig baha ang ilang mga classroom. It really hurts gayod human pagsulod ni teacher Mark Lee Otsavillo sa Astorga Central Elementary School na sudlan dayog tubig baha ang ilang mga classroom. Inay mamblema, giagi na lang kuno niya sa TikTok ang sitwasyon dungan sa pagpanlimpyo aron sila malingaw. Human nalimpyuhan, balik na sila sa pag-check ug pag-print og modules.
Bisag baha, padayon gyapon ta sa atong pagka-teacher ani. Iagi lang natong kalingawan kay daghan pa bayat trabahoon para dili ta ma-stress. Mga kapuso, special VIP package ang makuha sa matag fan nga mopalit sa tickets sa first ever virtual reality concert ni Asia's multimedia star Alden Richards. Usa ka virtual date like no other ang masinati sa mga fans ni Alden karong December 8 sa iyang virtual concert nga Alden's Reality. Pinaagi sa cutting-edge technology makauban sa mga fans ni Alden, pinaagi sa online interaction ug maharana sab sila sa ilang idolo pinaagi sa online concert. Gi-produce kini sa Synergy, a GMA collaboration ug kabahin gyapon sa 70th anniversary sa GMA Network. Available na ang tickets karong adlaw pinaagi sa www.gmanetwork.com/synergy. Alang sa Philippine buyers, dunay special VIP package option nga nagkantidad og 1,200 pesos nga dunay usa ka general admission ticket ug usa ka exclusive VR device para sa concert. Busa, let Alden in ug experience ang Alden's Reality. Target karon sa Zamboanga City LGU nga makuha ang 95% sa mga bata nga mabakunahan kontra measles. Target sa Zamboanga City LGU nga mapabakunahan ang anaa sa 81,290 ka mga bata edad 0 hangtod 59 months o wala pay 5 anyos. Tungod sa pandemya, dili house to house ang kampanya sa mga barangay health worker ug mga fixed post na lang ang ipangbutang sa mga komunidad kung asa didto mga ginikanan kauban ng mga bata alang sa immunization. Gisiguro sa City Health Office nga sundon gihapon ang health protocols kontra COVID-19 kung asa manghatag og assessment ang maghatag assessment form usa ka adlaw una ang scheduled immunization sa komunidad aron masiguro nga luwas sa mga bata bato COVID-19. 2018 dihang dunay measles outbreak ang Zamboanga City ug hangtod karon wala pa kini natangtang tungod sa duna pagyapon kini kaso sa measles. Sa record sa Zamboanga City Health Office sukad January hangtod October 2020, miabot na sa 24 ka kaso sa tigdas ang tipdas ang natala sa Zamboanga City. Karon si Mr. Sunny Dizon karon no. Tanaw sa iyang sidekick. Og happy birthday kay Mark Angeles and Mediano Guadez. Nag-birthday usab atong kapuso nga si JL Bacanto diya sa Astorga. Happy birthday. Ug ugma ay mo kalimot. At tangi mga kapuso ang GMA Regional TV Weekend News sa GMA News TV 4:30 sa hapon. Mga kapuso, 70 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polay sa mga dagkong balita sa nagadeng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumol dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Deco Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!